Kaya kita merkado pang inaano kita at mga presyo. Saan ba aabot ang 1,000 mo sa tuwing ikaw ay mamamalingki? Ano nga baga pa Panginoon? So ini may datag 150, pwede ka puro ambit din ni. Ang kamatis Tag 120 na. 120, laso na 160, sibuyas 240. Kaya nung mga mahal yan ah. Mahal yan na kay mauran. O mauran. Tagpira pa yan ang kilo. 380. Bangus 240. Buraw-bura 240. 210 ang kilon manok. Kung may din natin didi mga bugas, depende ni ha klase ano. Hindi mo makikita ni XL ano 285. Sakto lang ikot ako ng lan. Updan natin niya kung ano tiya mapapalit hini nga 300. Dali na mauda. Ha? Cinta. 80 ni medya. Man kalugaringon. Tagpira man iti mo bando. Iti mo 300. Ano tim napapalit? Ogas. Mano Mindoy 300. Salamat ang oras ng pagiging mangrawak. Adihin 1,000 mapalit kita kung ano't dadangatan hini. 200 380. Pinat nasasalin nga 35. Bugas 5 ka kilo, karne 5 ka kilo. Ini kung baga pamilya ito nga aton pinamutong yan konsumo na ito kanang tulukadlaw or ay. Good morning. Good morning. Good morning. Today is February 24, 2025. Time check. Badoy, anong oras? Uy, alas 10:21. Oo, uy. Baga maupay kinuraw-huraw ano, natunod dadto yan na bubuhaton. Magbabaktas. Pero may din natin ngayon kita baga kuan hinsinisir nga mga panginaano itong mga presyo di diha merkado kung tagpira yan na ito niyo manong mapaka ito yung tagpira tiyo kuan yan na ito yung ano pa yun adlaw Di 4 by 5. ay depende Diya 550 diya. or kuan na di baga mayor Mayor. outlibor 400. Ano ito mo ito sa kadlaw ni mo na pero iyon na ko kanitong konsumo para ha panadlaw-adlaw nga karaonon mga pamimerkado kung ano. Bisit 4 ito skadlaw. Kanong skadlaw ito? Bugas ito. Surab bugas na tapos sunod na liwat. So na ba sigud lanot income ano? Ano ito? 4 ubos ito. Ubos ano? Buga. Kaya kilo tos daki mas kilo tos diyan. Bugas pala nga gaan ano? Tagpira kilo yan na 50, 40. 51. Umbaga, Depende klasik bugas. umbagaan madali matulon, mahal-mahal. Mahal. Sige mano. Thank you. Mamay kala no. Ubos 400. How about ito na may dayton bagasin ni saring may income. How about itong adto sigurado adto kay labor. How about itong kuan mga tali nga mga parag pedicab lagi inaw labi na na boundary la. Ano wala daw kaya kita merkado pang inaano kita at mga presyo. Okay. Dito tayo ngayon sa may tulay ng Embarcadero River. Paya pag kinaputi. Sa bali ano bali dalawang part ito. Bali ngayon ang unahin natin kung saan ba aabot ang 1,000 mo sa tuwing ikaw ay mamamalingki. Monitoring ito kay tungod kay ano. Una nga daan sakto gud man wala kita hin baga makakaga buhat hinsugad hining pati na no ba nimo gagamiton labi na kung baga na labi na kung nababadil ka panangliton habadil ka tagang kanus kalibo ano tim pambubutungon nga diha merkado siyempre mga nesisidad ba bugas suoy mantika o kung ano man labi na't panakot kay mamahal yan at panakot budoy ngan ito n importante labi na ito sura so mamakyan na gihapon kita itong pipiro natin yung mga igasi
So maka di kita sulod anay. Ha? Okay. Mga Panginoon, antinin nga mga kabularan, ha? So ini may datag 150, makita man kamo ano. 150, adi 175, adi 100. Ano kasagaran mano nga gimpapalit hit kuan? Ito mo din. 170 galunggong. O galunggong. O ta adi. O marit kasagaran iniya. Tag 175 inin. Dilis. Oo, dilis. Oo. Tag 150 and 1/4. Pwede ka puro ambit din ni. O mamay kalahit na no. Adi sangkay na may merkado. Adi sangkay. Ano din pinamalit? Para palabok. Para palabok. Sir, Mm. yung pichay, Tagpira pa yun at kuan kamatis. this is 120. 120 itong kuan, itong kilo. Gitu ano. Kaya mga mahal yan ah. Mahabis nga sibuya sa waray ko kay mamahal. Oh. One. Anti inin baga kuan na inin. Oo, waray na ito. An laso na. 160. 160. Ang kamatis, tagpirang kilo. Tag 120 na. 120. Ang laso na, 160. 160. Tapos sibuyas, Sibuyas 240. 240. Pero kasagaran, itging papalit, uro 1/4 lano. Uro, ano 1/4 ang kamatis, pero man. Is 20 na lang. Ha? 120 is 15 na lang. O 15. Ang laso na, kung 1/4, 40. 40. Tapos sibuyas, Katong nga ito 140. 140. 120. Sa isinta. Oh. Ulogo doon. No? Kayo mga mahal yan ah. Mahal yan na kay mauran. Aw mauran. Di ba naginuran? Oo. Mahal doon itatag ko na mo. Aw asya oo. So amo gud man nanot kuan kasagaran ano nga ang tadi nga utanon tagpiran an kuan ang tadi nga pitsay. At 20 lang. 20 an butok pitsay. Oo, 20 an paan butok. Mapit pagkaginilista tala para magamabaro-baro kita pan muan tadi carrots ano itsugad hinin amin pakbiton ang pakbiton na tagpira pa man yan Cinta. pakbiton tagutsinta adi pare ano Kuan ini lumpia. para lumpia tagpira man Ganun din, cinta. utsinta adi Sapsoy. sapsoy Para bihon. oo sapsoy Parehas la. tagurutsinta ano ang bihon tagpira man Adi. 40. 40 ang bihon. Tapos taad to ano to niya? Kanton. Ang kanton. Anda ko 70. Kanton tag 30 ning guti ay. 30. Dako. Oo. O tini tagpira inin. 200. 200 itong ano pa itong luya? Ano 1/4? 200 ano? Tag 50. Adi. 200. 50 gihapang 1 O ano niya? Patatas. Patatas. Mamay ka lang itong. Patatas. 200. Oo. Ang potato price. Oo. Ang carrots. Parehas la. Parehas gihap ang carrots. So ang dinidapit itong kuan mga panakot ano. O kadido kita didihit kuan liwat. Kadido kita didihit mga. Tayo naliwat. Uwa kita naliwat. Wala bagla. Kadido kita didito kuan. Ano pa inin? Mga karningan ng isda kung tagpira ano. Lord Dilita. Pwede magbidya na. Oo, mapakyan nila ako. Tagpira pa yan ang kilo. Ani karni. 380. 380. Kung baga 1/4 190. 95. Tapos depende gihapon to ano ako nano. Kumpura, kung sugad hinin. Papresla. Papresla. Nga diluwad kita
Itong kaisdaan. So din kasagaran. Tagpirat kaninin. Kasi dami siya kuya. Kaisintan media. Ano ha? Nagkukala ko. Nagkukala yung presyo. Ano tambas tamban. Tambas Oh, sir. tamban Ako oh. ni vlogger. Diri, buburo balabagla. Sa isinta non kilo. Oh, Media. media. Ano 1.30. Oo. An bangus. Oh, bakit to porte ito? 240 bangus. 120 media. Ilang kilo? Ante ini ano niya? Kawayan. Lawayan. Oo. Lawayan. Tagpiran kilo? 100. 100. Tapos kung 1 port 25. 25. Tagpiran bangus. Tagdusla mo. O tag an bangus Tagdusla. tag 200. Oo. Tapos an 1 port Ano mo? diri ano kaya no. Nakakoman yung 1 port kanon sinla no, medyo la no. Medyo. Medyo la no. Oh. Diri na duha na 1 port duha. O na 1 port ito. Buhat ang daw may kung may guro gud timi na mo 20 lada. Oh. Ano niya man ang isda? Buraw-buraw sangkay. Buraw-buraw. Buraw-buraw. Pira man ang kilo yan 240. 240. Yes. 60. Oh, 60. Oh, nakapalit gyap di sa Port. Oo. Inin, ano niya? Turingan. Turingan, tagpira man ng turingan. 200 kilo. Olo, gadon. Mamahal yan ang isda no. Diri nga ni, diri mga nito mahal niya yan. Oh, diri pagod, Sa oh. presyo, may namahal pa ito na. So 200 ang kilo. Oo, so anilog kita din mga kamanukan. Ha? Oo. So mamamangkiyanan kita. Ay. Mapakyanan kita. Tagpira pa ang didi. Ang tagpira ang kilon manok. 210 ang kilon manok. Manok 210. Ano 1 port? Depende la ano, pwede la orambit man la no. Oo. Anta diyan kuhanan tiil. 130 tiil. Tiil 130. O tapos isaw 120. Nga diluwag kita, hitinin nga. Ano pa inin? Bugas. Mga bugas. So may din natin didi mga bugas nga makikita man niyo. Depende ni ha klase ano. Kasagaran ano itong kuan ano gipapalit. Auta adi nga kuan tadi nga tag 50. Oo, tag 50 Don Roberto. Tapos adi nga tag 45 an Maharlika ngan 60 an kilo. Ito adi au pilit ta adi. Adi liwat mga lokal ni Hirano ta adi didi. Tag 48 kilo. Kasagaran na mo gud man pinamamalit adi nga tag 50. So makita man niya no ton presyo no. Tapos ana mo paraliton. Kasagaran ang tag an aton ini. Oo. An aton ini amo tong tamong kasagaran nga ginpapalit. Oh, tag 40 isiti yan na 8 kilo liwat. Marasa mabugas niya, marasa. O nga di kita kabunayan. Mga bunay na kita. So adin mga bunay. Oo. May dadidi XL. Adi man makikita niyo XL ano 285, an large 270. Tapos 250 an tag design dida. Large. An large auti ini. Adi andi di ano sa ha? 11. Adi Navy. Oh, so may da 250, 230, may da large 285. Adi tag 11 ni kung mapal ka tag usa-usa. Per tray amin ni ha. Oh. Mantika. Tagpira pa init sugad. Inin. Mantika. 85. Inin hiya. 30. Ano niya? 1 port. Sa kalitro, adi 1/2 iton. 1/2. Oh, ini 1/2 ito, iton half iton 1 liter. Oo. Oo, sa di kalitro. Yes. Adi 1 port. O diri 1 port. 23. Tao pa, di 1/4 Oh, liter. tagpira man to. 23. 23. Napera din mo. Oh, nagbungkon lakohan. Monitor lako, charot. Ana sin tagpira pa. 25 na kilo. Okay. Sige. Uy, at sukar, tagpira. Oh,
Adi. 22 na white. Ba, oh. Ang pula. Ako dapat pinasalit white. Awda ko naging kuanan han kuan. Kasi ka makakulit crystal. Wow. 22 na brown tag 18. Kay igulalotak iton nga nagamit direct sa napalit. Oo. Sige sige mana, thank you. Okay. Imong kalugaringon. Ha? Kalugaringon mi ni. Iti mo sa kadlaw na pera pati baga na kukuan ko kuida. 500, 600, depende. Gawas na itong didat boundary. Di magnabound din. O di ka man na boundary. Pero na kasagaran din eh. Puros tagiya no. Okay. Dapat lagyan din. Waray nagpapaboundary. Ay, dagan ko. Talagsala. Talagsala. Ay, nagdulog bound din eh. Pero amo to na no 500 por lo menos 500. Pero 300 lang. ada na itong gikukuha nga tanan. Panadaw-daw nga konsumo. Nakalimpyo ba itong bukas? 4-3. Mapusumod kasi. Kung nanmimerkado, napira man tiyo kuan, kung baga nanmimerkado, kaya sa kadlaw. Ay, 150. Bagagin ko kang babatag-batag na lang. 50 naman. Oh, isda na sin. Oo, ano. Baga kuan naman kung magpaplito niya na ano. Mga nasik nga na. Kung pananglitan mabadil ako kanan mil. Ano tagpapaliton hit mil. Pero kara. Sige mano. Okay, thank you mano. Ada mo pakyan na kayo. Napila ka? Ha? Sakto lang ikot ako ng lan. Pwede man kay. Kung may daw pakyan na him. Ito mo sa kadlo napira. Imo man to kalugaringon ano? Imo to kalugaringon. Hulugan ko ito niya na tagsibuta. Oh, sing pinta. Kung kabulan. Ito mo pag kukuhan, ito yung mga panadlaw-adlaw nga mga konsumo like it pamimerkado. Ada nim gikukuha nga tanong. Oo. Dapat nakakido. Sura dan ikan. Pero may nakabatos ano? Ano? Dua. Duha. Sige daw, mapakyan na kayo mo kung maruruyag ka. Mapud ka. Kung tatagan tayo kung 300, yan na, tapos mamimerkado ka, ano ting pamamaliton? Siyempre, ada na't bugas ano? Kaya nang lan, ubusan ka 300. Okay la? O, so ano, maligakay mo lang yung pinikab ba? Oo, paligid lang eh. Kung hain yung pwedeng parada ha. Updan na ito niya. Kung ano tiya mapapalit hini nga 300. O, igatag ko nga danim. Ha? Tapos, kung ito, kung ano tiya mapapalit itong nga 300 yan nga ad. Oh, yala ka daw. Okay, good. Ano tiya paralito na mo ito? Don Roberto? Okay, abi sa paralito. Tagpira man tiya itong papal, ito skadlaw. Ben milamit na rin kay. O tago sa kilo, amo itong tim konsumo. Sige mo sa daw ko no. O sige sige. Ada na mau dah. Dei. Ano na? Amin na ada kada biyay. O kada biya mo iton. Ada ka man tong oras nakapalit. Ha? Ada lagi. O kumbaga napalit kahin kuan. Takdara, isda, Oo. panimpla, Oo. kauman. Sa panggamit na kita balik. O pa o ito mo paralito gud kada adlaw. So, 250 na lang tim kwarta. Yan na. Imo na iton nga kwarta. Oo, ito na 300, gintagan kan 300. Kunaan nimo iton nga Ipagili ni mo ubot. oo, sige la. Basta timo kuan, gintagan ka lang 300 basta kung ano timo konsumot ka ng skadlaw. Tapos ano pa tim papaliton? Sige la, masunod la kay ma. Kaya na lang mapalit kayo sura, di ba? May doon na niyo sura. Puray pa. Alright pa. Oh, so mapalit kayo ng sura kay. Ay, uli ka sa kmi. Ha? Uli ka sa kmi. Oo, mauli ka sa may liwat. Ano? Doon na lang balik buwan. Ha? Balik na lang buwan. Ngayon yan eh. Oo.
Okay, ada naman ano. Nakakuha ka naman roll media. Oo, bisan di rin nimiton maubos nga kuan. Oy, bisan di rin nimit maubos nga 300. Ang importante ani mo konsumo nga imo maayos ra yan ang adlaw. Nga baga sirin pa. Uy, nakaroremedyohay na. Ano? Ya, kung ano niya, Yuri. Oo. At least ano baga nakakuwang-kuwang ka na. Ano? Aon-aon. So ano man tipapaliton lot iton? Tuwan. Isda, di ka na pwedeng karne. Panalagsa ka lang makapaliting karne. Badaw. Oo. Parang mamahal na. Domingo. Domingo. Awada ka lang nit Domingo. Nga, di baga okasyon niya kilala. Cinta. 80 media. Ano siyang isda? Puro kan pulang ligo. Ha? Pulang ligo. Pulang ikog. Nadapin mo budeno. Sige, tagi na niyo yung tuwan, crab. So makakapahuway kayo ng temprano. Pwede na mag 1 port. Pwede na no? Hindi na kukuhan. Ha? Nagme-maintenance ka? Ano ti maintenance? Di ka na nainom? Ha? Sa kabulan. Di ka na nainom? Kano ano nga maintenance? Ito na, bagay kang hipon na, ano yun? Kaya ko nagbagay brown. Ihi. Walang ihi ba niya? Ato ka na kuha na ito na din may mga motortindahan dito ano. Iuuli ko na lang. Iguli mo ano eh. O sige kuha ko na lang kung mauli ha. Oo. Ha? Salamat niya dako. Ay kito pag dito na ako. Dikan ko dito ng Ginoo na sa Ringiya. At nalak mamamaling kape. Ano naghatag ito? Usa ka, tulog ka balik. Mapatol sing kape. Oo. Ngayon. Ay kaya na palit ito ng kape. Ato na lang dito. May mandako dito nga mag-isawa. Di dihakuan. Sak ni. Sak. Ay oo, nakakuan na kiton. Kung siya to kita kan manakuan. Manamaritis. Oo. Manamaritis. Ano pa ini? Si Manamaritis. Kapitana. Uy, kapitana. Ano tirarani? Oo. Ala. Oo, tala. Sige, oo. Salamat manager ha, oras. Hinay. Ha? Okay. Oo. Pingaga mano. Iman ka lugar yun? Bom diri lang. Taga din ka man. Taga din. Ha? Ayo kalugkog. Kalugkog. Di rin imo. Tagpira man iti mo bandir eh. 170. Ha? 170. Tapos pira man tim nalalapos ito sa kadlaw. Nakakalapas ka rin. Diba nakakalapas ka rin. 6. Kumusta man ti mo bagapan mga parpablito niya diha merkado? Di ka mahal ano? Mahal dyan. Babay na ka mga batos na. Waray, solo ka lang. Iti mo 300, ano tim napapalit? Bugas. Kasagaran, bugas good ano? Bugas. Ato ning ngaran? Bigdoy. Ha? Bigdoy. Mindoy. Bigdoy. Mindoy. Waray asawa? Ay, nagan. Waray anak. Waray. Aray, So kung tagang ka 300, okay lang. Okay. Kung tagang kaya na kuan, maka-boundary ka na. Kasi bigdiman lang. Boundary na ano. Makauli ka na yun temprano. Or mapadayon lagi pagpa kuan. Wala siya. So mano Mindoy. Ano pilido? Gabis. Wala ni 300. Salamat ang oras ng pagiging mangrawak. Wala nagagad sa akong pagiging mangraw na. Man. Alito ha, thank you. Boundary. Sa nga para ginawa ko. So yan ang liwat. May danaton bubuhaton. Adihin 1,000, mapalit kita kung ano't dadangatan hini. So una-una nga daan. Palit kita hin.
Oo. Palit kita hin ano pa inin? Manok. Ano palitan kita ni isda ha. Palitan kita ni isda. Ini, tagpira ini. 200 lang. Budloy. Hala daw. Budloy. 200. Mausa. Okay. 200 lang to. Ano tugot? Pag kita yung bugas. May dadi di bugas nga para liton ta. Pero kanina may da natin ging kaustorya dito ta. Oo. Inin ay tala baga ato manggudo paralitan ano. May da na paraliton ang bugas nga aton ini. Mapalit kita makuan. Pira ka kilo. Para kanan usan ini kasimana liwat nga aton kumbaga papaliton kanan usan ini kasimana. Palit kita malima tag 47 iton kilo. Adi tag pira kilo? 380. Sige mausa itong ay oo 380. 95. Wala. Sige 395. Sibuyas Pero, 1/4 pera. 1,455. Dagko? Ha? 55. Oo, sige. 55. Laso na 1/8. Tapos mantika. Pamunod na nasasalin. 55, galing 20, 75, galing 45. Ito na pero naman. 75, galing 45, 100, Ha? 120. 120. Oo, ano't kulang? Tuyok. Ayun. Kalang. Ano to yun? Tag-15? Oo. Bali pera nga tanan na. 135. Wala. 135. 35 lang. May dapat yung sukling ako. May dapa. May kala. Ha. Mo inin nasa linta. Salin. Salamat. Thank you. Si. Abi ay? Sticker sang keton yo. Ha? May dapat na sticker. May da. Gitaw. Anay, di lumaya. Atay ako man. Adi. Nakuha ka panalibdanan. Oh, yakay. Arong ka man. Namin kita na ko niyo. Panalibdanan. Para pa na yung arong ka man. Thank you ha. Mari kita puntay. Okay daw. So may dapat din at nasasalin nga 35. Bugas, 5 ka kilo. Tapos karne, 5 ka kilo. Ini kumbaga pamilya ito nga itong pinamutong yan ha. Konsumo na ito kanang tulukadlaw or kumbaga amo ton niya na itong kahimtang itong papliton didiha merkado. Ano? Amo. Kay kumbaga sharing pa kung nahabadil kita in kanan nos kalibo. Amo ni nabutong di maka. Adi igkaron lang ito. Thank you. Anya lumaya. Kuang kulat payo. Wala gati 1,000 ano? 1,000 nga amo lalantin mapapalit iti 1,000. Kanang pera man ito. 5 ka kilo nga bugas.
Darado igatag ko na lang kananay. Yeah, Oo, tapos adihin adi pinatakayahin tuyo ngan mantika. Tapos ipinatay yung sa kilo nga karne nganin isda pagtutunga-tungaon ta nala dinhi. Tapos ngadto iya kayo sa manlaya didto. Tutungaon taya. Oh, Team Ismail bagahit nakakita kahiton tikang ha, bagat tikang ha ubos ba mainugwad ano? Or tikang ha igbaw? Tikang nga igbaw. Oh, nadiri ka tikang ha kaigbaw ubos. Laga daw. Oh, parong ano ya di nga radyo. Obi, adin ko anay karne. Pagka pork chop gitu. Pagido ko ra. Adin pork chop. Inin umiban lak di dahin baga siguro mga 3 ka gorot or 4. O ngadto balay. O katapos may da ka pa didig hapon isda. Ano paborito budloy. May da ka pa didig okay daw mo pamunting mantika ano pero pinalit lang kita ng mantika. Kasi ngayon asukar. Panakot mo. Adi nakakawan ako may dadi di lasuna. O pagitan lasuna. Adihin sibuyas. O ang tuyo. Tapos aling bugas kuan itong 5 ka kilo ito. So 5 ka kilo. Itong inin kay may da kasi baga at gawas nga karuyeg ni mabaruan itong mga presyo ha merkado. Oo, kahit kasagaran tato gawas di matira mag-aram itong mga presyo din ni. Siyempre tira yung papadara kung ang litan mga OFW kung napadara itong ira monthly nga ayuda itong ira kuan ira ano pa inin ira pamilya sharing pa itong kumbaga napadara 5,000 ano napapalit 5,000 di ba? Itong mga low income mga sa dito parang PDGAB adto na depender lahan ira an panadlaw-adlaw nga pangabuhi so per PDGAB so dito 200 dako na ko nito sa intalon 200 kuno nga iraig papan merkado kay makapalit la ko nira no sa ka kilo tapos baga sura-sura okay na. It mga sharing pa tayo mga middle class. Ito 1,000 pero ito ni mapapalit. Okay, middle class. Ito nga ito nga meal ngayon mapapaliton. Inin konsumo na iton para na ito mga kantulo kadlaw. So dito. Ibaluhat itong baga mga rikuhanon nga baga sharing pa magbusag-busag itong rapadapa. Labla. Dito nira mga grocery, di ba? Grocery ito nira. Tapos itira itong pag-grocery kanang bugos na nga simana kay nadiri man to nira iton adlaw-adlaw nga nakadiha merkado. Okay. Good. Medisina? Sige, mabitan na lak niyan. Animo kuan, animo ano to? DTX. DTX nganin ang awang kape. Sige niyan na lang. Okay. Sige. Kadiak. Bambilitan na lang niyan yung kulok. Niyan na lang kulok na eh. Kaya mag-i-edit pa kini. Yan kay. Ano ka? Bakit taulo ng parinkan? So garon talaan ni unta baga nakahatag kita yung gutiya nga baga impormasyon regarding ito price. Itong mga presyo didiha atong dapit Oo, kay baga nagpapasalamat gihapon kita hintakan kita gihapon hininan ano pa ini trabahoon. Oo, kay tinuod gud man labi na ito na itong mga hagawas mga OFW kung bagay piragin papadara kung ano bagud man itong mga napapalit ha merkado publiko. Taki na lang kita sa Taki kita sunod. An mainom ining nga diri na inom bahin tuba. An ubos ito niya 1/4 itong permitiyan na ubos nga tuba. 1/4 ang dama.
Lingig. Nauling tawag mga bisita. Kunin mo diyan na mumuragtanan. Nagdadali pa no so. No. Usahay napapatalindas pa. Balitaw da mga salamat sa imo ha. Salamat ini nga imo paambit ano. Oh. Again, sa karon talanay. Again, this has been your friend from another stars. Ako in papabilin lagi hapon niyo nga iubos yung sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Tala panyudtuan ni kita. Oy. Sticker na liwat. Gini na ano ni mag sticker. Bang hindi mag kinuha na. Okay.